Mayong adlaw kanatong tanan. Ano na punta sa bagong tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom, mao ang Dakam. Ang meaning sa Dakam guys, mao ang Hantijo Mountain Picnic. Mao ni area, pwede mo dire mo pahuway, mo magmurag mag outing, murag mo relax kay ang iyang view guys pang kuan jud, pang kanang pang relax kay naay mga bukid, naay mga dagat nga makita nimo, malantaw niya. Pwede mo dire magkuan, mag-celebrate og mga birthday, mo relax niya, mo pahuway dire sa area sa Dakam. Ag porenta ni siya guys unya atong suruyon kung diin unsay naa diri sa Dakam, unsay ato ang mahimo or mga activities nga pagahimuon. So pwede mo kuan diri mga birthday, mga unsay mga event nga inyong pagahimuon dire, pwede ni dire. Pwede tang moabang nya kuan super kanindot sa area. Maunig ato ang mapuno sa ato ang Matalom tourist destination. Okay guys, among isuroy sa area og mga facility nga mo serve or mahatag kaninyo sa tanang ganahan mo suroy dire, available na kini. Pwede na tang mo are unya mo pahibaw lang mo daan sa kuan dire, sa tag-iya aron ma-prepare siya. Pwede mong magsugba-sugba, pwede mong lechon mo pahuway kay aircon siyang ag iyahang kuan guys, na jay aircon nga kwarto, na jay murag cottage nga mukuan kanang mo serve og matambayan nato. Okay guys, atong suruyon. Pero ag inyong sakyanan guys mo makaabot na dire nga area. Mao ni ato ang madugang sa ato ang Matalom tourist destination. Maunig Dakam nya. Mao na ni kuan guys area kung diin pwede tag mo kuan dire, mo lingkod-lingkod, mo relax na. Maunig iyahang kuan guys, makita na to dire sa kuan. Ag rental ani guys, sabot-sabot system. Ag pwede tang makahangyo, magdepende sa kuan, magdepende sa kadaghanon o magdepende sa mo kuan dire. Pwede mo din mag-celebrate og mga birthday, mga dibo diri nga area. Maunig ilahang kuan, ilahang ag-CR guys. Mundi sa na guys. Nanay kuan guys, nanay ag kuryente, nanay rep, diyan na aircon man na guys na. Super ka relax og ma-enjoy nimo kung diin, kung kuan ka ris mo ari ka og mo maghimog mga activities dire. Available kini alang sa tanan nga mo ganahan nga mo ari sa kuan. Mao ni guys ang ilaning agsugbaanan. Mao ni nindot siya guys, makita nimo ang Kanigaw, ang Bohol o kuan sa area nga kuan na.
Okay. Balikon ko sa katong ganahan nga mo rent or mag celebrate og birthday. Kuan available kini alang sa tanan. Mo ni guys ilahang agtambayanan. O katong ganahan nga mo ari diri mag-celebrate, na nindot ka guys na pang relax jud ang iyang area. Ang presyo ani guys sabot-sabot system, magdepende sa kadaghanon o magdepende sa unsay inyohang paghimuon dire. Mauning ato ang madugang sa listahan sa ato ang Matalom Tourist Attraction guys. Nga nagsa. Kung muari mo guys, ag solid ka daw ang inyong pag-relax. Solid ka inyong pag-ari dire. Sa katong ganahan nga mo bisita or mo rental dire, available kini alang sa tanan. Among hatagag aho lang ikuan ag number sa katong inyong kontakon. Dapat di ingon nga on time kay aron ma-prepare pa siya ba. Og magkuan mo og mapuhon, dapat before sa inyo ng adlaw inyong tawgan kadtong tag-iya nga ning rest house ang Cantijo Mountain Picnic Minubo the Camp. Maayo dya guys. Nya mao ni kuan guys. Manig ilahang kanang mga services o maunig ilang pila ka ektarya. Pwede ta diri mag bonfire nya o ganahan mo rent og mga kuan guys, mga tent available dire nya mag-celebrate mo sa birthday, dibo, sa pwede ni guys, sa pwede mo magkuan mo ni ang area. Ang biyahe gikan sa highways Matalom ag 10 minutes to 15 minutes, magdepende sa kadugadyon, sa pagpadagan sa inyong sakinan. Pero ag advantage guys, simentado na siya ba? Simentado na, wanay hassle niya. Ag inyong sakyanan makaso dire jud sa kuan the camp nga area. Ang ilahang kwarto guys mao ni ag dining area. Mao ni. Mao ni nay sounds, nay reps. Nyag pwede tang mag pa-relax sa sounds nya na freezer. Advantage ni guys kay na freezer na ay magdamog mga maluto nga di pa mahikay ag pwede na to iso dire na mao ni iyang kuan freezer nga mo available mga facility nga mo kuan niyo guys niya. O magluto mo guys na pulay murag silbing ag package na nga kuan. Hello mga guys. Mao ni ato ang kusinero guys. Welcome sa the camp Cantijo Mountain Park. Okay guys na. Dari kung gusto ka ng relaxing, kanang stress ka sa trabaho, dire pwede ta itong mga pamilya o di mga friends nato, pwede ra sa dire tungod sa atong view nga maka-refresh kayo Okay mo ni guys, mga punig area nga sugbaanan pero adunay sugbaanan dito sa gawas guys pero dire murag optional na guys Ang kwarto guys mao iyahang kuan
O mo are mo nga mo rent mo, mo rental mo dire or mo kuan. Mo nig ato ang kwarto nga atong kuan. May stayhan niya. Ag advantage guys kay aircon siya ba. Comfortable ta nga matog nga bugnaw, mas kuan siya ba kanang comfortable. Katong mga mag-uyab pwede po dire nga mo mag-kuan date. Mo ni na nari tubig o magkape mo, mao ni ato ang mga kuanin jo nga mga facility nga mo cater sa inyong panginahanglan. Mao ni CR guys. Na po dahil tubig niya pwede mong magkuan. Magkabo na lamang sa takay. Gripo pa guys wajay kuan. Maunig iyahang hugasanan guys o mga on mo pwede nang arita manghugas niya. Libre ni tubig sa no? Aw na gripo? Ha? Nani gripo ba say? Okay guys. Doon ay gripo di na mo magkaw sa mga sapa-sapa dire. O muari mo nanay tubig nanay kanina na initanan og bugnaw. Natay freezer diri guys, pwede mong mukuan. Magdag mga pagkaon nga di pa maluto, pwede na to isod sa freezer kay maunig butanganan sa mga pagkaon nga di pa magamit sa ana nga kuan. Okay, balikon ko sa kadtong ganahan nga mo rental dire, pwede ni kini available na kini alang sa tanan. Okay. Okay guys, mao ni kuan. Asa mag agyan na. Speak kasi. Dito sa taas ko ay magyapon Oo. Mana sir? Dan, apa? Isa. Dire ra mata. Okay, balikon ko. Maunig madugang tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom. Katong ganahan mo mag-camping, bisag na yung mga birthday nga i-celebrate ninyo, pwede diri nga area. Kaya na may tubig, na kuryente, na sounds, na freezer, na higdaanan. Pwede lang po magdamog duyan o ganahan po mo mag-paint na available diri sa kuan nga morinta mo sa dakam nga kuan. Okay, balikon ko. Ato gayong suruyon ang dakam kay relax siya guys nya, relax nya, ma-refresh ang imuhang hunahuna ba kay naa diri sa area nga komportable ta nga mo pahuway tungod sa stress sa trabaho. Available kini. Balikon ko ato gayong suruyon ang dakam Antijo Mountain Picnic nga area or nga lugar kung diin maka-relax, maka-enjoy nga magmuni-muni ta diri guys. Og nga mo mga amigo, friends nga Dito gusto ko aki. nga ganahan mag reunion. Sa tubo ton aki subay. Pwede mo diri guys mag reunion, mag birthday, mo cater ni or mo serve kaninyo niya. Apa maluto mo kanon? Balikon ko ato gayong suruyon ang nadugang Matalom Tourist Attraction diri sa lungsod sa Matalom. Please contact or magpa-reserve mo sa area nga kon. Ara mong butangan og number guys. Okay, good luck and welcome sa The Camp. Mao ang Antijo Mountain Picnic diri sa lungsod sa Matalom. Atong isuwat sa bucket list or apilo nato pagsuroy karong summer
sa atong tagamtamon or atong Hindi mo na sa kuan. i-kuan ato gayong i-experience ba ang kung sa kanindot ang the camp diri sa lungsod sa Matalog. Ato lang i-update ni guys sa gabi nga portion mas munindot pa ni. Okay, good luck and God bless sa tanang mosoroy dire.